buhatan ni Lone District Congresswoman Cindi Chan gidagsa sa mga buot mapahimos sa educational assistance. Ani ang report? Alas 8 pa lang sa buntag, midagsa na sa buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindi Chan kining mga ginikanan nga buot mo avail sa educational assistance. Usa sa mga misayo og linya si Lucy Flores, kinsa may duha ka mga anak sa elementary ug usa sa high school. Sa kuha kay nangayawat pod ko kay padung na baya open ang klase. So may na lang mga assistance magamit para sa eskwela, para palit uniform, sapatos, ana. Aron malikayan ang pagduot-duot sa mga tao, may gipakatap nga mga personnel sa Lapu-Lapu City Police Office ug sa mga tents gipapasilong ang mga ginikanan nga gaandam sa mga gikinahanglang rekisito. Sa phone interview, gipasabot ni Attorney Apple Joy Collados, Chief of Staff sa Kongresista, nga tungod kay ang naasoing educational assistance gipunduhan sa Congressional Fund, dili na mamahimong maka-avail niini ang mga 4Ps ug UCT beneficiaries. May social workers usab nga mo-assess kung kalipikado ba nga modawat ang maong mga ginikanan sa educational assistance. Alang sa elementary, 1,000 pesos nga cash assistance matag school year. Sa high school, 1,500 pesos matag school year. Samtang sa senior high school ug college, 3,000 pesos matag semester. Gipasabot ni Attorney Collados nga walay deadline ang pagsumiter niini, busa dili kinahanglang mudungan og dagsa sa ilang buhatan. Wala ni siya deadline, wala ni siya hatod kanus kuan lang currently lang gito magbibigat sa amin. Of course, limit na mo ang tao into the kuan na mo i-priority number na mo para dili po sila kayo magtapok sa gawas parihagan kita. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.